24/7. Rock, hip-hop, dance. This is 92.9 The Peak. We play the hottest music first. That's hot. FM. Usa ka tulumanon nagipasugdan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, lungsod sa Mahayag. Kulog Camildo, tulumanon nga mag-ayag sa mga isyu, maruganan o pagtulunan sa simbahang Katoliko aron ang mga magtutuo masayon. Dawat sa mga pangutana, mupasabota o mupaampita sa mga gituhan sa simbahan. Busa, namugna kining tulumanon. Kulog Camildo, ug karon ania ang inyo mga magsisigi. O dinhi sa kuan Pagadian Institute of Technology, PIT compound kang engineer, maayong pagpaminaw din na kang engineer Benjamin F. Ramas ug sa iyang mga pamilya ug kapika sa iyang kinabuhi si Ate Divina Margarita Ramas. Niya naay gipadangat nga gipahibalo dinha sa PIT Mahayag nga karon nagsugod na ang ilahang enrollment. Anytime pwede na mo muadto. Niya o duga nga informasyon, duaw lang mo sa PIT Mahayag. Mo na ilahang gipahibalo kay nagsugod na ang ilahang enrollment alang sa mga TESDA courses. Nya mayong pagmiminaw din ha sa Isla, mga Raffles family, mga Lubrino family, labi na kang Alfredo Lubrino Jr., mga Mamawi family dinhi sa Proctres atong tigpaminawan din ha, mga Pilarca family, Brobo, Pumikpik, Dahunan, mga Tadle, Baterna Franco, Tare, o sa mga suki natong tigpaminang uban din ha nga wala to ma-mention dinhi sa Upper Dimorok kang Kuya Jerome Calbonero ug diha po ay sa Bless kang Sir Dodo Navarro maayong pagpaminaw niya. Busy pa man ang ato ang usa ka kauban dinhi, maayong pagpaminaw na lang sa dinhi sa Bless sa mga si Kuya family kinalayo, Zamora niya dinhi sa Purok 7, mga Kailan family niya sa mga Rivera family din ha, sa tanan na lang atong tigpaminawan o sa tuwa po na yung station manager kang Honorable Jaime Idoliantes nga kasamtangan pong SB member dinhi sa lungsod sa Mahayag. Mayong pagpaminaw sa mga Idoliantes family. Good morning. So ako kamong ihatag kang Brad Earl Sanchez alang sa Dugang Timbaya. Brad Earl. Salamat kayo, Brad Junard. Mayong buntag, Brad Junard. Atong mga pagtimbaya sa atong mga listeners sa tibuok kayod nga maabot din atong Sibya sa DXUM FM. Labi pa, dili na to kalimtan ang atong mga YouTube viewers nga diin ubay-ubay na gyud ay sila nga mo view sa to ang mga uploaded nga mga videos, although audio na nga atong gi-convert og video nga sama panalitan sa usa gyud nga nag-chat gyud nato nga diin naminaw gyud ay siya sa kanunay diha sa Australia. Labi pa ni Brad Gilbert Kumiling nga nagpuyo sa Melbourne, Victoria, Australia. Nga nataw ni siya sa Oroquita City. Nga diri siya nagdako sa Davao City. Nga karon tuwa na nahimayo sa Australia, diya sa Melbourne, Victoria, Australia. Nga naka-chat siya nato, nga nindot kuno kayo. Nga ning promise ni siya nga mo suporta ning atong tulumanon. Mo pada siya og financial alang usab sa mga galamiton sa atong tulumanon o kaha sa mga transport allowance. So, salamat kayo. Nga di na to kalimtan ang ato sang kanunay gyud nga nagsunod gihapon sa YouTube. Labi pa ni retired Colonel Nolito Navarro o ni Brad Al Retolia. Kaya naman si retired Colonel Nolito Navarro mo gid nag-supply nato, naghatag og kini ato ang mga kahimanan dinhi, mga gadgets para mapanindot pag mapahapsay ang atong audio output. Unya di nato kalimtan ang ato sang mayo kayo batan-on nga ang kining leader sa PYE sa diha sa Ramon Magsaysay sa Buanga del Sur, si Brad Ken Ronquillo ug si Brad Dexter Aligaya. Unya ang iyang mga ginikanan
ni Brad Ken Ronquillo, si Mr. and Mrs. Joel and Arlene Ronquillo. Unya kang Brad Dexter Aligaya, si Mr. and Mrs. Dario Aligaya. Kadiin siguro naminaw karon nga pipila ka mga higayon nga naminaw sila. Unya kanunay gyud daw silang naminaw. So di nato kalimtan usab ang atong mga kaigsuonan diri dapit sa Bagong Ariusa, Mulavi sa Bugalisor, Benitez family, Manayan family, o sa tanan nga nag-tune in diha. Labi pa sa diri dapita sa Jubigons. O di nato kalimtan sa part sa Bagong Argao, Bagong Argao, Mulavi sa Bugalisor. Nga daghan tag tigpaminaw nga diri sa Ramon Magsaysay. Labi pa sa Esperanza, Coyos family, Bulanon family, o Uwano family. Kaya sa dapit sa Bonifacio, kusog sabtan ay part sa Bonifacio. O man sa Pagadian City, na nag-chat nato nga nakapaminaw usab sila. So nalimot lang ta sa account name sa Facebook itong nag-chat nato. Ya mga pangumusta ngadto ni Brad Arturo Ibiza sa Davao City nga diin YouTube viewers pud nato nga taga Lumapas Bonifacio ni sila. Sa iyang mga gidikanan kadunay ning naminaw si Brad Sigundino o Victorina Ibiza. Labaw tanan diha sa mga Ibiza family diha sa ilahang palibot. So sa tanan na lang yun, di nato matagsa-tagsa kay labihan daghana ni atong mga YouTube gawa sa mga YouTube viewers badto natay mga kasakay nga bisan asa ta magkuhan atay kinagbo kasakay nga giganahan sa atong tulumanon. So pasalamat ta nga sa kanunay sila nagsunod. Nga din nato day kalimtan ang atong batan-on kayo nga station manager diha sa DXMR Radio Patrol sa Osami City, usa ka internet radio of Sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation, si station manager Brad Glenn Ray Shares Rolona. Nga din ang atong mga recorded files pinagi sa YouTube, iya kining i-replay sa internet radio sa Sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation. Kada Sabado karong alas 11 ngadto sa alas 12. Nagkuha dito siya nako nga off air sila karon. So mga sunod Sabado pa ni. Unya basin ugma Domingo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 9, ma-view ning niya iyahan ning i-replay sa internet radio of Sidlak sa Dakbayan Broadcasting Corporation naani sa ato ang internet. So alang usab sa gustong mo view sa ato ang mga recorded files, pwede ninyong i-type ang Kulo Kabildo. Nga naghimo kita og Facebook account alang sa Kulo Kabildo Radio Program. I-type lang na ang Kulo Kabildo Radio Program. Mugawas na ang mga files diha. O gadto ka sa Google, pwedeng i-type nimo ang termino nga Kulo Kabildo. Mugawas na tanang mga files din ha sa YouTube. So alang sa pagsugod, atong ibalik ang microphone ni Brad Tuto Kamigin. Salamat kayo Brad Brad Jonard Usab sa pagtimbayas to mga kaigsuonan. Tili na to, unahon na to ang mga nag-sponsor usab na to, no? Nga kung labi na kung taga Dumingag ka, ikaw kanang usahay mo sayo ka ita nga dili ta maka pamahaw labi na pareha ni Brad Jonard. Di mo gini mamahaw Brad Jonard, di kay ganahan. Kasagaran ni nato di ta ganahan mamahaw og sayo kayo. Onya mo deklarar na nang imuhang tiyan sa kagutom. So kinahanglan ta ana og timo-timo. So labi na adto ka sa dito dapit sa Dumingag. Ang gutomon ka. So adto lang duawa lang ang Patilonas Snack Center. Nagbaligya sila sa lamian nga mga snacks nga kanang mga inato kaayo nga mga snacks sa mga sama sa banana Q, no? Mga banana turon, kamuti Q, maruyang saging, tempura, o guban pa. Agbaligya usab sila og kanang waffle, binangkal, binoylos, hotcake. Onya sa barato lamang kaayo nga presyo. Onya kinahanglan man na siya og kanang Paris. O gusto ka kanang mango shake, avocado shake, o napoy tao nga gusto lang yun og tubig nga bugnaw, so nausap sa ila ang hulog-hulog.
tag piso sa imong piso makainom na ka og bugnaw nga tubig o anha lamang sa Patilunas Snack Center diha sa Dumingag. Nahimutang kini sa public market sa Dumingag tapad sa Prima Pharmacy. Anyagi dumala sa may mabiabihong Brad Edgar o Sister Lia Patiluna. Busa ayaw kalimti ug anha ta sa Dumingag Patilunas Snack Center. Anya kung kita nangita og balot, namo gyud hilig kay balot. Ambot ka na si Brad Jonard. Brad Earl. Og kamo hilig og balot o kanang Pinoy lang, no? Di pagganahan ng uban og balot. Pinoy lang ilaha og dili itlog. So, itlog sa broiler, no? Sa barato kay nga presyo. Doon na kay 5 pesos makakaon na ka og balot, pertig yung baratuha. Adto pakikita lamang sa magtiayong tuto og loader mayrat nya naas la duol sa atong gi hinganlan ganiha duol sa Patilunas Snack Center. Duol ra tapad na sila. Magtiayong tuto og loader mayrat diha usab sige hapon sa Dumingag. Ya do na usab sila piso nga baligya nya naa nahimutang sa Manggiles, no? Ang ilang piso tag 25 pesos lamang ang usa. Ang ilahang balot o mga itlog naa sa Dumingag, ang piso naa sa Manggiles, Mahayag, Zamboanga del Sur. So ay kalimot, pakikita lang mo kang Brad Tuto o Sister Lodi Ramayrat. Nya mas nindot ka atong kung minaw si Brad Edgar Patiluna ato pong mga tag cellphone number ni aning atong mga kaigsuonan nga naghatag na to og nahatag kinabuhi sa atong tulumanon. Labi na ni si Brad Tuto o Sister Lodi Ramayrat. Mga ita og cellphone number kay basig na ay mo tawag, na ay mo ikaw lang mo tawag, no? Bahin ng mamalit na may mamalit nga manigurog na aba ang tagiya. So, alas pagpadayon ang ato karong topic o ato padayong hatag ang atong cellphone number alang sa mga makugihon kaayong mo text o mangutana. Kung doon na mo yung mga pangutana, i-text lang sa 0920-7245-478 atong Osbon. I-text lang sa 0920-7245-478. So muna ang atong cellphone number nga giandam Brad Earl. So pangutana mo onya kun mahimo sud sa topic, no? Pero doon ay pangutana nga wala sa topic kay basin og nahinumdom sila atong miaging topic na pwede ra gihapon ato nang dalikyatan. Anyway, di man kaita stricto kayo, di man ni parihagwan nga stricto gyud kayo. So salamat kayo sa labi na sa atong mga tigpaminaw. Onya atong ang topic nato karon mahitungod ni anang matud pa kasagaran kaayo nga atong madunggan nga sa ubang magwawali nga matud pa wa mi magdalas among relihiyon pero ini kahumas lang programa isulti man iyang pundok. matingala ta kauban naman na sa wa ko mga saba pero ning lubad ang tingog. Muna mga igsoon nga atong pasugdan ni Brad Jonard kon di na ba ang kinahanglan ang relihiyon o mutuo lang ka sa atong Ginoo, dala lang ka sa ngalan sa Ginoo na inana kasayon ang kaluwasan. So, Brother Junard, tinawag mo na, Brother Junard? Well, daghang kayong salamat, Brad, no? With your respect sa to ang mga pinangga nga kining mga protestant, to ang mga amigo, no? Although mao man na ang ilahang gipasupot nga pagtulunan, with your respect to them, opposite sad na sa eksplanasyon sa simbahang Katoliko. Kay kana nga pagtulunan usa na sa mga pasiatab sa ato ang amahan sa mga protestante mao si Martin Luther. Niya kung imuha ng basahon ang nakoy libro din The Church History nga ang iyahang pagtudlo bahin sa faith alone is klaro was a misapplication. Sayop kayo nga pagka-aplikar. Kay kung imuhang basahon ang Biblia, kung moingon ta og
kining kasulatan way makatupong sa mga Hudiyo sa pagtamod sa kasulatan. Anya karon naapoy mang pasiatab nga Biblia lang. O gina nga resulta sa kaugalingon nga pagsabot mosangpot pod sa kaugalingon nga pagtulunan which is matud pa ni San Pedro 2 Pedro 1:20 nga kinahanglan dili nato kinaugalingon nga pagsabot ang Biblia. Kay bisan pa sa Biblia diha sa Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 20 nagkanayon kung ang propeta magsultig mensahe nga wala ipasulti sa Dios, magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Sa daang tugon kung magsulti ka og lahi nga Dios, dili ka mutahod sa mga pari kaniadto nga mao'y gitahasan sa pagpasabot kabahin sa kasulatan, ipapatay manggali. So importante kayo nga kung magsangyaw kay ta, naagid tay konektado, naa tay pagtahod kadtong gitagaan og otoridad ug unsay angay isangyaw. Mao gina ang ato ang mabasa diha sa Biblia. Kay gani dinha sa Deuteronomio kapitulo 17 bersikulo 9 nagkanayon, ngadto kamo sa kaparian og sa mga maghuhukom nga ato adidto ug adto kamo magpakisayod kanila. Ang mga Hudiyo kaniadto nga which is mao gyud ang mitamod sa kasulatan, wa man sila mingsabot sa ilahang kaugalingon nga pagsabot. Moadto mangid sila sa kaparian. Gani sa Nehemias kapitulo 8 bersikulo 8, mihatag sila binaba nga hubad sa balaod sa Dios o gipasabot kini aron ang mga tawo makasabot. So naay teacher, uniform ang ilahang pagtudlo, dili sa makaron nga misukuhi na sa the living teaching authority of the Catholic Church nga mao ang magisterium. Pero lagi simbahanon man ang ato ang simbahan, gitagaan pod na sila og kagawasan sa pagdaot sa atong simbahan. Apan lagi di pod nato sila pasagdan, angay pod natong tubagon. Kay bisan ang mga apostoles kaniadto sa buhat kapitulo 9 imong matan-aw nga si San Pablo o si Bernabe nakiglantugi sa mga sayop nga pagtulunan ug ilaha gani gilupig sa ilahang pangatarungan nga gikan gayud sa Dios. Nya sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 nagkanayon, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitangod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang atong katawhan, ang akong katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mao man ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Asa ta mo adto? Adto ta sa sinugo sa Ginoo. Karon pag-abot diri sa New Testament, kinsa man ang kining pundok nga gitagaan og authority sa Ginoo, gipadadaan sa Espiritu Santo? History and Bible. And the Bible, istorya sa tinuod. Wala yung simbahan ang gisgutan. Mao na ang simbahang Katoliko. Mao na nga karon mayon sila nga nagsangyaw ni Ginoong Kristo, di na importante ang relihiyon. Mao na dako kayo nga sumpaki sa Biblia. Kay sa Tito kapitulo 3 bersikulo 10, kung imong tanawon ang bag-ong kasabutan og piniling mga salmo, kung imong tanawon dinhi basahon nimo Tito kapitulo 3 bersikulo 10, nagkanayon dinhi atong basahon. Kung may mapasiugdag mga sikta sa simbahan, pasidanin siya sa makausa, ugunya sa makaduha, kung magpadayon siya, pahilayo kaniya. So klaro kayo nga doon na lamay usa ka simbahan nga gitukod sa tuwang Ginoo. Nya didto ta maminaw, dili ta maminaw ni ining mga nagsangyaw og lahi. Kay lagi ilahara man ang kaugalingon ng pagsabot, dili magsilbi nga mubasa lang ka og libro sa kining lawyer, mahimo na kang lawyer pod. Mo nang mubasa lang kag Biblia, mo nang uban magtukod-tukod og laing relihiyon, kay piling pod nila tinawag na pod sila sa Ginoo, pinili na pod sila nga mahimong magsasangyaw, dili man mao na ay otoridad nga gihatagan sa tong Ginoo sa pagpasabot. Mo na nga angay ta didto nga mutan-aw sab ug unsa pod ang ilahang eksplanasyon, dili pod ta mosangyaw sa atong kaugalingon nga pagsabot. Kay kung imuhang isalikway ang mystical body of Christ, unya gadala ka sa ngalan ni Kristo, sumpaki na sa kamatuoran. Kay sa San Marcos 10:14, kinahanglan maminaw ta, kay di ta maminaw mas maluoy pa ang Ginoo sa Sodoma ug Gomora. Lucas 10:16, kinahanglan maminaw ta. Nya unsa may gisangyaw sa mga apostoles kaniadto,
Wa man sila magdadala og mga kasulatan. Wa man sila nag-ingon nga tuo lang muluwas na. Wa man sila nagsangyaw na ana. Kay bisan pa si San Pablo, Filipos 2:12 sa King James Version, work out your salvation. Filipos kapitulo 3, 16-17, ang si San Pablo naning kamot pa nga mahingpit. Wa siya mag-angkon nga nagsangyaw lang si Jesus, kung inyo ning dawaton, luwas na mo, way sa payan og giunsa niyo pagkinabuhi pagkaugma. Wa man siya ning ana. Kung dili, unang Korinto kapitulo 9, gibaging niya ang iyang kaugalingon. Aron pag-andam sa pagsulay sa kinabuhi, mga pagpangluto sa pagsangyaw Ginoong Kristo, aron siya makabato ng kinabuhi nga walay katapusan. Mo man na pagsangyaw ni San Pablo, dili sama sa nagsangyaw karon nga kung imong tan-awon, kuan kayo, kumpiyansa kayo nga pagtulunan. Way kasiguruhan. Kay kung moingon ta nga di na importante ang relihiyon, well, Sirach kapitulo 41 bersikulo 8, silutan rabat ng way relihiyon. Unya matod pa dinhi sa The New Lexicon Webster's Dictionary, pahina 175, volume 1, na amang pagkasangyaw ni Ginoong si Kristo. Pero dili man mo tuo nga si Kristo Dios. Nya moangkon nga Kristiyanos. O kini, okay na ba ni? Matod pa din sa The New Lexicon Webster's Dictionary, page 175, volume 1, gingon din a Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledge His divinity. Nya kini karon nagsangyaw ni Ginoong si Kristo. Nga matod pa silang founder, yakapin ninyo si Jesus, si Jesu Kristo. Unya di mo to nga si Kristo Dios, mo angkon nga Kristiyan. Nagiingon na ba din nga katong Kristiyan mo ila nga si Kristo Dios, nya di man mo ila nga si Kristo Dios. Dili ta makaingon na Kristiyan eh. Sila na makasulti kung sa sila. Mo na nga dili garantiya nga musangya ta ni Ginoong si Kristo, makaingon na ta nga iya na ta sa Dios. Dili. Kay sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod 19, gihinganlan ni Ginoong si Kristo kadtong may hawa sa iyang pundok, kadtong wa na nagpisakop sa iyang simbahan nga mga antikristo. Aniya ng mga antikristo, kini mga tawhana dili tinuod nga sakop sila sa tong pundok, busa mamulag sila kanato. Kung tinuod pang sakop sila sa tong pundok, magpabilin unta sila kanato, apan namiya sila haron mailang nga sila dili kauban nato. Mao nang si San Judas miingon, Judas kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod 19, may mga tawo nga mutungha ug magsunod sa ilang daotang tinguha nga mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin. Kinsa mahinungdan sa pagkabahin-bahin karon nga nagsunod silang daotang tinguha, walay lain kundi kini ato mga pinangga nga hinungdan sa pagkabahin-bahin, kay gusto sila muluad sa simbahan nga gitukod sa tong Ginoong Kristo nga bisan pag-unsay ilang buhaton dili ni maluad kay kini iya sa Dios. Ay naa sa buhat kapitulo 5, kung kana iya lamang sa tao mahanaw kana, apan kung iya kana sa Dios masakpan ka lang nga ikaw kontra sa Dios. Dili gina mahanaw basta iya sa Dios nga pundok. Mo na karon kung ato tan-awon 2000 na katuig, pila kadagkong pundok ang ming tumaw, apan nawala. Mga barbarians, kadtong mga emperador nga gamhanan, pila ka grupo ang tumaw, apan nahanaw to sila. Pero kining simbahan nga gipamatay ang mga early Christians kaniadto, nga mao ang mga simbahan Katoliko, hangtod karon matinga ka anong minglungtad. Kay kini isa ka kamatuoran nga iya sa Dios, kay sa Salmo 82, Dios lamang ang makabuhat sa mga kahibulungang butang. Mao ning kahibulungan kayo nga kining simbahana hangtod karon minglungtad kay kini iya sa Dios. Brother Junard. Bueno, atong salamat kayo Brad Junard sa tinaw kayo nga pagpasabot niya atong ihatag ka nga Brad para sa tugang. Salamat kayo, Bradto. Maulaging nga natay panultihon nga giingon nga ang kontradokumentum non valid argumentum. So, ang facts, it is already a fact. Bisan pag-unsa ka mga nindot kayo nga mga pangatarungan nga atong himuon nga sukaranan sa atong pagtuo. Pero ang kamaturan lagi matud pa sa mga kabinikanhan nga maliso pa'y bukos kawayan. So, usa sa mga facts gayot nga usa ka pare nga si Martin Luther naghimo giyahang kaugalingon nga findings base sa iyang kinaugalingon nga pagsabot sa Biblia. Nga alang niya, bisa na nga itong Ginoo nagtukod ug usa ka simbahan, pero wa na pili alang niya. O naghimo siya iyang kaugalingon nga findings, iyang kaugalingong panabot sa Biblia, nga para niya wa na kapuslanan ang simbahan. O niya,
common kayo sab gikan kaniya daghan kayo ang kining iyahang pipila ka mga findings mitakod sa labing daghana kayo nga mga nagkalaing mga founders. Una mao nga gipagawas dayon nga no church, no religion can save. By faith alone a man be saved. O niya kining Biblia lang, mo nang Bible alone. So kung unsa kuno ang dili mabasa litra por litras Biblia, dili na angay tuhuan. O niya alang nila ang reliyon dili importante sa kaluwasan. Siguro natalagaman lang o mato kita sa iyahag yung definition nga kining religion mo ni ang hinungdan ngano nga nakaila kita ni Kristo. Una sa tanan, kung atong basahon ang kasaysayan, si Kristo mo'y nagtukod sa Kristyanidad. Nya taliwala sa Kristyanidad, gitukod usab niya ang divine society nga mao ang simbahan. Nya ang katuyuan sa pagtukod niini mao gid ang pagpadayon, pagsangyaw, ilabi pa sa mayong balita sa kaluwasan. Kung labaw sa tanan, doon na siya mga piniyalan nga iyahang giumol sa mapanalitan ang 12 ka mga apostoles. O mihatag siya sa espesyal gyud nga pagbansay-bansay. Kay si Ginoong Kristo mao gyud ilahang direktamente nga magtutudlo orally, dili kay nagsipit-sipit og Biblia sama karon. Kay ang Biblia diri ra ni intawon sa tuig 405 Anno Domini nahuman og unang pagpublikar sa simbahan. Unya, ang mga apostoles iyang gipadala sila aron magtudlo sa iyang mga pagtulunan uban sa pag-ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako usab magpadala kaninyo. So maingon nga ang Dios nga Amahan mihatag og katungdanan, otoridad ngadto ni Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo usab mihatag usab og otoridad ngadto sa iyang unang mga sakop sa simbahan. Nga una, mao ang giumol niyang 12 ka mga apostoles. Unya dunay isyu nga mingon nga human nga matay ang mga apostoles, mihunong na ang simbahan. Dili kana tinuod kay prueba niya na ang naa nato karon nga mao ang Biblia nga produkto sa simbahan. Kahit kung tinuoray pang nahanaw ang tanan tungod lang pagkamatay sa 12 ka apostoles, wa naunta kitay Biblia karon. Ang 12 inila nga mga apostoles lamang ang nangahanaw. Pero ang ilang instruction, the medium of instruction, the teaching authority, wala ka na mahanaw. Kay gipasa-pasa ka na ikan sa mga apostoles ngadto sa ilang mga tinunan, ilang mga disipulo, o ang ilang mga tinunan, ang ilang mga learners, ang nakakaton kanila, nanudlo usab og doon na say laing nakakaton. Wanang gingon nga from generation to generation. Tungod kay nga itong Ginoo mingon, ako maguban kaniyos kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan sa Mateo 20 at 28:20. So nga tong Ginoo mipasalig ngayang ubanan ang simbahan. Dili lang kaya mga apostoles may ubanan kundi ang katilingban, the divine society nga gitukod sa atong Ginoo. Muna na nga atong Ginoo adisir misaka sa langit iyang gilig-on ang simbahan o iyang gipasalig nga kining iyang gitukod nga simbahan dili mapukan ni bisan kinsa pa, bisan pa ang kamatayon o ang gahanghaan sa kamatayon o kaha mga inhustisya, persecution, dili makalumpag kay pasalig kana niya. Muna na atong mabasa sa San Mateo 16:18. Yang mingingon ang atong Ginoo nga igosum vobiscum in omnibus dibus osque ad secula seculorum. Siya maguban sa kanunay sa simbahan. O niya iyahang gipasalig o iyang gipahibaw ngadto sa mga tinunan nga siya ang maayong magbalantay. San Juan 10:11. O niya aron kining niang dunay coincidence, mo coincide ang iyang gipamulong samtang misaka siya sa langit, adisir siya misaka sa langit, misaad siya nga ang Espiritu Santo ipadala sa simbahan aron mo'y mutabang, mo'y manalipod, mo'y mutudlo o mo'y mutultol ilabi pa sa mga pagtulunan. Naa San Juan 14:16 nga ang Espiritu mao ang kanunay nga nag-uban-uban, guardian. O niya naa sa San Juan 16:13 nga ang Espiritu sa kamaturan magtultol sa tibok kamaturan. Tungod kay naa sa San Lucas 12:12 nga ang Espiritu mo'y mutudlo kung unsay isulti.
dili kay magsaligtas sa kahibalo nga na-memorize nato ang teksto por textos Biblia kay aron mahimo natang mayong laki nga mga tarungan des publiko. Kundili ang gisaligan gyud sa unang mga sakop sa simbahan og hangtod karon mao ang Espiritu Santo, dili kay Biblia lang, tungod kay ang simbahan mo'y haligi og sukaranan sa kamaturan. 1 Timoteo 3:15. Unya nga pinaagi sa simbahan, pinaagi sa Santa Iglesia, masayra nato ang kaalam sa Dios. Efeso 3:10. Dili kay pinaagi lang sa Biblia, kay kining Biblia produkto sa simbahan o gani ang simbahan diha na wa pa ang Biblia. O kini atong nahuptan nga Biblia, pipila lamang kini nga produkto gikan sa kanon sa simbahan. Nga diin ang simbahan mo'y miduki-duki. Ang simbahan mo'y mituyo gyud sa pagpatapok nga ang mga sinulat sa mga apostoles, kining mga hagiographers, mga writers nga atong makita pipila ka mga libro, samas 27 ka libro. O gani dili lang kay 27 ka libro, apan kinsay nagbuot nga 27 ra ka libro ang iapil sa Biblia, ang atong New Testament, ang kanon, ang simbahang Katoliko mo'y nagbuot niya na. Nya subok kayong panandungon nga sama sa usa ka kumpas. Nga ang kumpas mo'y mihatag og direksyon, o nya sa dihang nahiabot ka sa imong padulngan, ang kumpas imo nang gikalimtan. Sama nga ang simbahan, mo'y kumpas, mihatag sa tanan, mihatag sa Biblia, mihatag sa kaalam, pero sa dihang nahuptan ang kaalam, ang Biblia lang mo'y na-recognize. O ang naghago nini, wala na'y punto. Ang naghago nini, wala na'y bili. Kaya lang nila, why kapuslanan ang simbahan, why kapuslanan ang reliyon. Nga lang nako, ang reliyon nga tinukod sa tao, mo'y why kapuslanan. Apan ang reliyon nga tinukod sa Dios, dunay tumong og kapuslanan nga may labot sa atong kaluwasan. So, kanang pagingon nga no church no religion can save, dili na mabasa litra por litras Biblia. That was the findings. Panglantaw lamang kana perspective ni Martin Luther, human siya mo repilde sa simbahan. Ang iyang gikaaway dili kay ang simbahan lang unta, ang iyang nakita mo ramang ang pipila ka mga abuso. Nga wa man na ilimod sa simbahan tungod kay ang kaaway sa simbahan naa sa sulod ug sa gawas. Mayon kay tag naa sa sulod sa gawas, bisan membro sa simbahan mahimong kaaway niya. So man naa nga sa panahon ni Martin Luther, only part of Germany but not the whole church. Kung parte lang sa Germany yan nakita ang mga abuses ug uban pa, kana gihimo kana tungod usab sa sobra ra pud kayo nila nga mga gipaninguha nga misakay usab sa panahon. Tungod kay doon na sila yung mga ambisyon o gikinanglan, o nga gisakyan usab nila ang simbahan. Wa kana ilimod sa simbahan, tungod kay nagtuwang simbahan, nga ang kaaway dili lang kay kining naa sa gawas, kundi mismo sa iyang sulod yun sa simbahan. So, ang gikaaway niya ang pipila lamang ka mga kaparian, tungod usab sa ilang mga nahimo. Tungod kay ang tao di man perfecto. Wa man na magpasabot nga kung ikaw usa ka pare, ikaw usa ka obispo, ikaw usa ka santo papa, perfecto na og dili gyud masayop. Tungod kay tawhanon lamang kita o kanunay gani natong ma-mention sapagkat tayo ay tao lamang kuno. Tungod kay kita tao lamang mo nang masayop gayud kita. So manang naa nga ang kasaypanan iya lamang kana sa pipila. Pero unsa may iyahang inunta gikakontra ang entero sa simbahan nga unta pipila lamang kana kabahin sa simbahan. Kung gahimo si Martin Luther og reformation sa simbahan aron ma-reforma, ang simbahan mi-take og action, mao ang counter-reformation. Pumingon kita nga sakto ang gihimo ni Martin Luther, kanang giingon niya nga Bible alone, unsa man pakitabuan nga insakto ang ilang mga pangununa nga Bible alone, nga human ni Martin Luther, kining mga tawana Bible alone mangyapon, pero wa man sila magkasinabot sa ilang mga panudlo. Sama pananglitan ni Martin Luther, nga nagtuo siya sa presensya sa atong Ginoong Jesucristo sa Holy Eucharist. O ya, si John Calvin nga iyasang kauban, tinun-an niya, nga migawas usab kaniya, doon ay pagtuo nga ang Ginoo ana usab sa Holy Eucharist,
pinaagi sa misteryo. Samtang si Zwingli, alang niya ang Holy Eucharist, usa lamang ka simbolo, bisan dili mabasa litra por litra, nga atong Ginoo namulong nga simbolo lamang ang iyang gihimo. Where in fact, biblically speaking, litra por litra, ang gihimo sa atong Ginoo, ningon siya nga, kini mao ang akong lawas. Ang iyang gihawiran, iyang gideklarar nga kini mao ang akong lawas. Wa siya maingon nga kini ang simbolo sa akong lawas. Kini niya mga bahina kung parte, pipila lamang kini. Naunya, kung may kita nga Bible alone theory, Biblia lang ang saligan. Unsa may atong ikaistorya niining Biblia lang saligan, nga mo'y hakutanan sa tanan. Nga kamaturag informasyon, mo'y tugukan sa atong kahibalo, may tungod sa kaluwasan. Unsa may nahitabo, unsa may atong ikaistorya niining 43,000 kapin ka mga nagkalaing sikta nga natukot, na rehistro. Ang ilang mga founder nagtukot, o nga gikaaway nila ang Santa Iglesia. Unta, Bible alone theory lang sila, Biblia lang ang ilang saligan, pero unsa may nahitabo, Santa iya man lagi og sabot sa Biblia, Santa iyag panudlo, Santa iyag tapok-tapok, resulta. Unsay resulta? Why reliyon makaluwas? Muna ang gitawag og common denominators nilang tanan. Samtang why mabasa litra por litra nga walay reliyon makaluwas. Bunga lamang nila, kining niya bunga lamang sa ilang mga nakapuot, sa ilang nakita, tungod usab sa daghan kaayo nga milipang nga tinhuan, nga matud pa sa uban, nga ura og uhong nga mitoy hakaw, human sa liti og lipak. So, bisan kami dinhi si Brad Junard, Brad Toto, kung naay mabasa litra por litra, nga wala na kinanglana ang reliyon o iglesia, kami moingon nga why bili nga mong pagsangyaw nga ang simbahan bililhon alang sa atong kalawasan, tungod kay siya mo'y hakutanan o foundation o tugukan sa atong gituhuan karon. So, atong gihatag pagbalik ni Brad Toto, unya dunay gamayng pangutana, unya na lang siguro ni atong gihatag ni Brad Toto. Di ni pangutana, medyo komento og pangutana. Urag duha ka buok doble vista. Bueno, salamat kay Brad Earl. Maayos Brad Earl kay bisag bugat-bugat ng pangutana ingnon yagaan. Bueno, mga kaigsuonan, salamat kayo sa pagpasabot sa itong kauban. Brad Junard, Brad Earl. Sa kaniliging isyo nga atong rataron, ang kasagaran nila o musangyaw sila. Ningon din sila, bisag asa nila, mingon dayon nga, wa mi magdala og relihiyon. Dili relihiyon ang among gidala, kundi si Kristo. Pero matingala ta kay ang atong Ginoo miagdaman nga muanha sa iyang tinukod. San Juan 10 versikulo 16 mingon atong Ginoo, aduna pa ako'y karnirong wala mahisakop nining maong turil. Bosa kinahanglang mamati sila, dadon ko sab sila dinhi o mamati sa akong tingog aron dunay usan lamang kapanon o boso sa kamagbalantay. Unya klaro kay nang giingon ni Kristo nga ang akong mga karniro mamati kanako. Naana sa San Juan 10 gihapon. Nga atong basahon na, perting klaruha. Ato ganing basahon para dili ma kapitulo ba bersikulo laway, mga igsoon. Atong basahon ang San Juan 10. So klaro kay mabasa na to, mga igsoon. Nga atong sugdon kay kani sila magsige man sila ingon nga away relihiyon nga makaluwas. Dili ni relihiyon among gidala. Si Kristo mo among gidala. Matod pa ni Kristo kadtong musunod nako kinahanglang mutuman sa akong gisugo. Na San Juan 10 atong basahon, sultihan ko kamo sugod ta sa uno. Ang tao nga dili moagi sa pultahan ning sulod niya sa turil og mukatkat hinuon sa laing bahay ni ini kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karniro mosulod agi sa pultahan og ang pultahan ablihan sa portiro aron makasulod siya. Mamati ang mga karniro sa iyang tingog, nigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Tanawa? Mamati ang mga karniro sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Og maguna siya kanila sa ilang paghula. Kung natuwa na sila sa gawas, magunas siya
kanila o ang mga karniro mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinoon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Mabitaw na nga ang tinuod nga karniro sa itong Ginoo di gina maminaw ni adtong laing magbalantay tungod kay nakailaman sila sa ilang tinuod nga magbalantay. Pankadtong dali kayo tigwalaan o walay pagtagad sa ilang pagtuo, mao na nga bisag kinsa nga magbalantay mosunod in taon. Gisaysay ni Jesus kanila kining sumbangaya apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Timan na to mga igsuon nga wa mamuhi og mga karnero nga atong Ginoo, wa siya magbuhat og turil nga sa mga karnero nga literal. Kundili naa Salmos 39:13 matud pa Salmista David, kami Ginoo ang karnero sa imong sibsibanan. Nagpasabot nga ang katawhan nga pinili sa Ginoo mao'y iyang karnero. Busa kadtong di maminaw sa atong Ginoo sa iyang aghat nga kinahanglang mosulod mo sa akong turil, so dili iyang karnero. Og atong padayonon sa city, busa mingon si Jesus pag-usap, sultihan ko kamo ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan o mga tulisan. Og busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Mosulod siya og mugula og makakaplag siya masipsip. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat og pagpatay og pagdalag o paglaglag, mianhi ako aron makabaton kamo o kinabuhing madagayaon. So timan-an nato nga ang atong Ginoo ray mipasalig naa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso 5:23 nga siya mao ang ulo sa ang simbahan, mao ang iyang lawas og siya mao ulo og siya mao mangluluwas sa iyang lawas nga mao ang iyang katawhan. So mo na nga kundo na karoy magtutukod nga tao, dili ka na makapasalig sa kaluwasan. Inoon, ilahang gamiton ng atong Ginoo aron nga malipat in taon ang mga katawhan. Ilang gamiton nga away laing ngalan nga among sangyaw nga makaluwas ang Ginoo ra. Pero ni ay simbahan nga gitukod sa Ginoo ilang gikupitinsyaan, sama ra nga gikupitinsyaan la ang Ginoo. So may manang og aritas mga produkto, Brad Junard, imong kompetensyaan ng usa ka toothpaste, usa ka sabon, okay ra na. Kay kana usa kana ka negosyo. Pero ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo, kompetensyahan lang sa simbahan gitukod sa tao, unya ipasiugdan nimo nga mga imo dayong sangyaw nga kanang punduka impierno, unya kaning gitukod sa tao mao na nooy malangit, pertin dakuha kayang kana nila pa dako kayong laparo kana sa naong tong Ginoo. Nga naman ang Ginoo nga nagtukod dili noon makaluwas ang iyang tinukod. Ang tinukod sa tao mo'y makaluwas tungod lang sa paggamit-gamit sa ngalan sa Ginoo. Mao nay usa ka dako kayong katawanan. Og kung atong tiwason pagbasa sa San Juan 10 dinhi sa 11, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero matud pas tong Ginoo. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan ni kakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero, busa tukbon sila sa lubo o patibulaagon. Kani karong nahitabo nga pagtibulaag nga matud pa sa San Mateo 12:30 nga ang dili mo matud pa ni Kristo ang dili mo tabang kanako pagtigom nagpatibulaag sama ra kining mga tawhana sa gitukob sa lupo nga manunukob. Og matud pa tong Ginoo sa San Juan 10 nga matud pa dinhi sa 13, ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang og walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero, ingon nga ang amahan nakaila kanako og ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero og sila nakaila kanako. Wa man ingnas tong Ginoo nga kadtong mituo kanako ako sila tanang karnero kay nakaila man sila kanako. Wa gid na nga tong Ginoo mo gyud nagtudlo sa nagpili sa iyahang unang katauhan, simbahan ngayong gitukod.
Og matod pa niya, mao na importante kayo. Ako adunay ubang mga karniro nga wala mahisakop nining turila. Kinahanglang dadon ko sa silanganhi og mamati sila sa akong tingog. Og mahimo silang usa na lamang kapanon o bos sa usa ka magpalantay. So perting klaruha o perting tinawa nga dunay panon ang atong Ginoo busa ato ng pangitaon. Kay labihang klaruha Mateo 6:33 unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Og ang uban ikadugang lamang niini. Mingon sila nga ang langit may atong pangitaon dili man na maubot pasabot. Ang gingharian sa Dios nga gipasabot nga ipapangita matud pa ni Jesucristo naa San Mateo 21:43 nga gibalhin niya sa laing nasod tungod kay wa siya tagda, wa siya dawata. Unsa kanang gingharian na mao kanang gingharian nga matud pas Daniel 2:24 ang Dios mismo magtukod og gingharian nga dili gayud malumpag og dili maagaw sa laing tao. Mao na nga naa sa San Mateo 16:18 matud pas tong Ginoo ikaw mao si Pedro ibabaw ni matutukuron ko ang akong simbahan og bisan ang gahom sa impierno dili makabuntog niini. Ang gihisgutan sa Daniel 2:24 nga gingharian nga dili mabuntog. Og giklaro na sa atong Ginoo sa San Mateo 16:8 nga mao ni ang iyang simbahan nga dili mabuntog. Mao na nga nahitabo sa atong mga kaigsuonan nga mga supak sa simbahan Katoliko, mura ra sila og iro nga nagpaghot sa bulan. Namang nangamatay na lang ang mga iro, ang bulan wa pagihapon matagak og mahagbong hangtod karon. Nganuman, klaro og tin-aw ang pasalig sa Ginoo sa iyang simbahan, bisan ang gahom sa impierno dili makabuntog kaniya. Og naapod sa San Mateo 28:20, matud pas tong Ginoo, magauban ako kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Gikan sa anyo 33, grabe mga panglutos hangtod karon. Pero wa gyud maunsa ang simbahan tungod kay giubanan man sa tong Ginoo. Busa ang ngayan giigsuon nga imo nang pangitaon, ayaw pagpabilin anang dili mao. Kay kanang dili mao bisag unsaon na o pag mao-mao pag istorya, di gina mahimong mao. Kay ang dili tinuod, dili og balik-balikon, murag tinuod sa wa masayod, pero kad alang sa mga nasayod, kanang dili tinuod, di gina mahitabong matinuod. Busa ato nang klarohon. Onya ang usama gud sa dali kaayong tigwalaan sa atong mga igsoon mao man ang ilang pag-ingon nga modawaton lang nimo si Kristo nga personal nimong manluluwas. Og siguro na kang maluwas. Pero wa gyud apostoles nga maingon ana nga luwas na kahuman nimo dawata ang atong Ginoo. Og tanan ba nga nag-ila Ginoo malawas? Dili. Klaro na sa Mateo 7:21-22. Nga dili tanang nagsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Matod pa nila, si Kristo raman ang dalan, kamaturan kinabuhi. Mao na nga dawaton na nimo siya ra man makaluwas. O nalimot man siguro ni atong mga igsuon nga bisan ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, gitawag man usab og dalan. Naa sa atong kun ato nang basahon naa sa Isaias 35:8 nga og Jeremiah 6:16. Og aritas Jeremiah 6:16, barog kamo sa kinasang-an sa mga kadalanan og pagpakisayod kamo sa labing karaan kaayong dalan. Og subay niini makakaplag ang inyong kalag og kalinaw. Og naa sa Isaias 35:8 naa gi klaro nga dalan gisgutan diha. Dili ingon nga moingon ta nga ilaha man kong bulagon, no? Ilaha man kong bulagon sa ang Ginoo ang iyang simbahan. Nga nalimot siguro sila sa Colosas 1:18, matod pa San Pablo, si Jesus, si Kristo maong ulo sa lawas ng mong iyang simbahan. Mao na nga dili pwedeng bulagon yung mga igsuon. Kay kon ang ulo ra og ang tiil mo inyohang dawaton, inyohang inyohang kuan ang ulo ra inyong dawaton, ang lawas dili nyo iapil og dawat na ngilad ka ay paminahon, ngilad ka ay tan-awon atong Ginoo. Muna nga ang Ginoo og ang simbahan nga gitukod dili pwede nga bulagon. Muna nga di man mo makaprove nga kanang relihiyon yung gipasakupan tinukod na atong Ginoo, mao na nga budangop na lang mo nga Ginoo ra gyud. Oh, way relihiyon makaluwas kay Ginoo ra. Di ra bagi kakabasa nga ang Ginoo
nga nag-ingon nga wire lihiyong makaluwas. Naa sa Isaiah 35:8 dito may usa na kadakong dalan. Ogan lang kinig dalan nga balaan. Dili makahimo pag-agi niini ang mga makasala ni mahisaalaag didto ang mga buang-buang. So unsa ning dalan nga gitawag og dalan sa nga balaan, mao ni ang usa ka dakong dalan. Og nakahibalo kita nga kusog kay lamingon. Nga way mabasa sa Biblia nga ang daghan mao'y maluwas. Pero basahan niya na nga tubag, Isaiah 35 versikulo 8. Dito may usa na kadakong dalan. Unsa may buot pasabot ng dakong dalan? Dako man ang panon. Kaya ang gipasabot niya sa Buhat 24:14 nga dunay usa ka panon nga gitawag og sikta. So, kanang dalan gisgutan rin usa kini ka dalan, umatod pa dakong dalan, dakong panon. So, natubag na ang gihagit sa tong igsuon nga matod pa niya usa ka magwawali. Kung makabasa lang mo nga kanang daghan maunay tinuod, maunay maluwas. Mo anha na ko ninyo. So, mayon ta kung kana na ang sincero ang atong igsuon, kung naminaw ka, Isaiah 35 versikulo 8, dito may usa na kadakong dalan. So, usbo na to. Kanang dalan gipasabot dinhi mao ni ang sikta matod pang San Pablo nga gidumalahan sa atong Ginoo. Sa Buhat 24:14. Dakong dalan sa tupad ako ng pundok. O nganlan kinig dalan nga balaan. O kining simbahang Katoliko gitawag og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tungod sa nganong gitawag og santa? Tungod kay ang iyahang ang founder niini balaan man. Busa atong pasumpayan ni Brad Junard Calponero. Tinuod nga although kanang pagsulti nga jutay ra ini atong mugong panahon na maupay pagsugod og sangyaw sa pagtulunan nga gitukod ni Ginoong Kristo. Mo pagsugod og sangyaw sa mga apostoles. Nya pipila lang ang mituo. Muna nga nabungat kana nga pulong. Muna sa pagkakaroon nga daghan ang mituo apan lagi daghang mituo pero daghan man sad nga di man nato ikalimot nga daghang membro sa simbahang Katoliko, billions. Taman ra pud sa tuo. Wa pwede bagbuhat og maayo. Una nga ingana ang pagsabot niya na dili ang sama sa pagsabot nga kadtong tinukod og tao mo toy gibuti pasabot ana agamay ra sila. Muna ang sakto niya kana laging pagtulunan nga ni Martin Luther. Kung imong basahon ang history nga ang hinungdan ngano ang reform movement matupad din sa church history by Zwingli by Cooper nga then pahina 236 then suddenly as it had started the Reformation movement nga gipanguluhan ni Luther, gitabangan ni Zwingli, ni Calvin was brought to a dead standstill nga na-action gini sa una o kining hapit na mamatay, hapit na mawala nga pangatarungan pero naagi hapon nagbaro gamay tungod sa ikaupat nga hinungdan matod pa din pahina 237 church history by Cooper giingon din a fourth cause was the misapplication of Luther's central doctrine of justification by faith alone without good works. Ang pagsayop nga pag-aplikar sa pagtuo lamang nga way mayong buhat. Turn the liberty of a Christian man into license. They reasoned that if salvation was not earned by good works, there was no need to live a good life. Nga kung ang kaluwasan di ay dili maangkon sa pagbuhat og maayo, walay rason sa pagpuyo og maayo nga kinabuhi. The Romanists used this sad development as an argument against Luther's doctrine. This development was a disappointment to Luther himself. Gani si Martin Luther na disappoint sa iyahang pagtudlo nga faith alone. Muna nga naibungta nga si Martin Luther nga nagtudlo ani na disappoint. Pero ato nga pinangga karon pati isuga mo sangyaw. Ang ilahang father ana pagtulon ana ilang amahan sa pagtulon ana disappoint. Na kining nagsunod-sunod lang karon ni pagtulon ana wa man na disappoint.
na-appoint man noon. Muna nga, atuhan ng klarohon. Kay, kung moingon ta, nga, okay ra di ay nga, wa kay reliyon, unya, musangyaw lang kabahin ni Ginoong Kristo, niya, panalitan karon ako, magtukod kong reliyon, ako pang ingin mo mabasa po kong Episo 5:23, nga gingon diha nga, ang simbahan mo ang esposa ni Ginoong Kristo, magtukod ay ko kuan, esposa ni Kristo. Nya, moingon ko, dili mo pasakop, kay si Ginoong Kristo, bawal lang na ilaing bahay, kaya ang reliyon na tinuod, kay esposa. Pwede man ako nabuhaton, pero dili na siya mo sakto. Kaya nga naman, wala na ta mitahod sa gitahasan ni Ginoong Kristo. Nga mao ang simbahang Katoliko. Mabitan ng niingon tag kanang magisterium. Unsa man ang magisterium? Matud pa sa Catechism of the Catholic Church 2034. Matud pa dinhi, the Roman Pontiff and the bishops are authentic teachers. That is teachers endowed with the authority of Christ, who preach the faith to the people entrusted to them, the faith to be believed and put into practice. Catechism of the Catholic Church 2034. Kaya naaman na sa San Mateo 28:19-20 nga panglakaw kamo ngadto sa tanang kanasuran o gimuha silang ako mga tinunan ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan akong gisugo kaninyo. Nya matud pa sa Dictionary of Dogmatic Theology, pahina 171 na kanayon, the magisterium of the church, the power conferred by Christ upon His church and strengthened with the charism of infallibility, by which the teaching church ecclesia docets is constituted as the unique depositary and authentic interpreter of divine revelations to be proposed authoritatively to men as the object of faith for their eternal salvation. So sa maong pahayag ang simbahan, tipiganan sa mga kamatuoran, di nahimong anaa kini sa Biblia o sa diha sa tradisyon. Ang atong Ginoo mao man ang nagtukod sa simbahan ng Mateo 16:18. Di nagmugna sa Biblia o nagbansay og pagpadayon sa mga kamatuoran diha sa tradisyon. Busa matag magbabasa sa Biblia o nagasubay sa tradisyon, kinahanglan o sisahon niya ang mga panudlo sa simbahan. Nya matud pa sa Vatican Council 2, Tot di Verbum, numero 10, nagkadayon, the task of authoritatively interpreting the Word of God, whether written or handed on Scripture or tradition, has been entrusted exclusively to the living magisterium of the Church, whose authority is exercised in the name of Jesus Christ. Busa klaro kayo nga ang kamatuoran sa Biblia ingon man sa tradisyon, adunay kahiusahan diha sa Santa Iglesia nga gikonsaran sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, buhat 2:4, mo'y gitahasan sa pagtipik o sa pagtudlo sa kamatuoran nga dili gayud masayop sanglit ang Espiritu Santo, mo'y kanunay nga magpahinumdom sa buhing magtutudlo, living magisterium sa mga pagtulunan nga gibili ni Kristo. Sa nasa San Juan 14:26, siya diyang gisaad niya nga padalan og Espiritu Santo ang mga apostoles nga may mutudlo nila sa kamatuoran. Nya, nainahutan na din nga tinuod pa kuno nga katong pundok nga mao kuno tinuod nga gitukod ni Kristo. Nya matud pa sa World Almanac to the Book of Fact, edition 1986, pahina 342. Nga Church, Catholic Church, founder Jesus Christ, lugar nga gitukod Caesarea Philippi, unya tuig 33 AD. Nya kana na angkon-angkon nga mao 1914 man diha sa Manila na mga mote gid sila ni pangutanon nato. Mabitaw na kon ato sila pangutanon, di gyud katubag. Kay wa magibutubag ng pangutanaha nga giunsa man pag-abot sa Pilipinas, kinsang tawhanang responsable nga gikan sa Jerusalem miabot sa Pilipinas, lisod man na kung base sa factual evidences. Ibig sa pagpoto sa bulad, wa man tayo mabasa ana. Pero kung atuwagan ko ng kunon, natay mabasa. Pero tinuod atong basahan, wa tayo mabasa. Pero simbahan Katoliko ang pangutanon, gikan sa Jerusalem. Ngano naabot man ni Roma. Kay sa Mateo 21:43, gikuha sa ginawa ang gingarian kay wa man makahatag og maayong bunga tong iyang gisangyawan. Unya sa Mateo buhat 11:23, iya gipamata sa San Pablo nga padton sa Roma. Mo naabot na sa Roma. Na Roma 1:8, mikaylap sa tibuok kalibutan ang pagtuo ni Ginoong Kristo, ang pagtuo sa Roma. Muna ni abot sa Pilipinas. Nya nganong gikan nag Espanya?
Asa baba sa Biblia? Naa sa Roma Kapitulo 15, versikulo 24, kung imo ning basahon, niingon si San Pablo, naglaom ako nga mahimo ko na kini. Karon, mohapit ako diha sa akong pag-ingon sa Espanya, o human ako malipay sa pagpakig-uban kaninyo sa kadiyot, tabangi ako sa pag-adto dito. Si San Pablo naabot sa Espanya. Kinsa may kadala sa Espanya padung sa Pilipinas? Mao si Father Pedro Valderrama, according to the Philippine history, dili history. Pero laing sikta yung pangutanon, nangalot yung kamote. Di ba, ang gini, lisod ng gini pamatudan. Mao na nga, history and Bible, hubot sa 8, read the history books and see, klaro gid kaayo na pamatuod nga ang simbahan katoliko mao gyud ang tinuod. Kanang uban angkon-angkon lang na pero imo na pangutanon. Bisag puto sa bulad wa nay mabasa. Brother Earl, Salamat kayo, Brad Junard. Kining niyang ang giadrisan sa pangutana, ikaw man mismo, Brad Junard, doon na siya ginganlan sa usa ka sikta dinhi, usa ka pundok. Atong gitubag naman tong Brad Junard, ato sang punan gamay. Ang tubag niyani nga diri ra ni natukod sa Pilipinas niadtong 1914 kining imong gitext dinhi nga pangalan sa sikta. Unya ang tugbang niya na mao nga ang tinuod nga simbahan nagsugod sa Jerusalem nga miabot diri sa Pilipinas. Dunay chronological history. Dili kay ang pagtuo nagsugod lang basin dinhi bas Dipolog, diha bas Davao. Unya igo lang nagbasa-basa og Biblia. Kaya ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, gisaysay natong Brad Junard nga didto gitukod sa Cesarea Philippi. Unya kanang Cesarea Philippi mga 200 kilometers kana gikan sa sentro sa Jerusalem. So gikan sa Cesarea Philippi, unya gilig-on kana sa dihang gipadala ang Espiritu Santo nga diin ang nagtapok nga mga 120 ka mga magtutuo ni Kristo. Nalamdagan si Espiritu Santo sa dihang gipadala sa Dios ang Espiritu Santo isip mao'y magbalantay. Nya kini Espiritu Santo mao kini motudlo. Nya gawas nga motudlo mo'y mogiya ug unsay isulti. Naana sa San Lucas 12:12. Ay tudloan kamo sa Espiritu Santo kung unsay angay nga isulti. Where in fact sa dihang mikunsad ng Espiritu Santo sa usa ka adlaw sa pagwali ni San Pedro sa iyang homily. 3,000 ka mga tao ang nagpabunyag o kaha nahidugang sa ilang grupo. Na-imagine, mingon sila nga nahanaw, matag adlaw gidugangan. Matod pa nga the more the Christian were persecuted, the more nga nanaghan sila. O gani si Father Tertullian sa iyang panahon sa mga tuig 200, matod pa niya, the blood of martyrs became the seed of the church. So ang mga dugo sa mga martir mao ang bunga sa simbahan. Matod pa ni Father Tertullian sa iyang panahon diha sa mga katuigan 200 ngadto sa 250 baka o 25. So basta niya ng mga tuiga mo na kana iyang mga napamulong. Sa atong giingon kay ganiha nga wa gyoy pagkapukan ng simbahan. Kay kung napukan kini, pakyas ang gipamulong sa atong Ginoo nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makalumpag. Dili mapukan ang simbahan. Ato nang mabasa sa Mateo 16:18. Buot balang day pasabot nga kun atong tuhuan kini mga sayop nga gipantudlo nga nahunong ni talikod natapos nahanaw tungod sa apostasiya, total apostasy. Ang atong Ginoo gihimo natong bakakon nga mingon siya nga bisan ang ganghaan sa kamatayon dili makalumpag nining simbahan nga iyang gitukod. O niya mingon pagyud siya nga kanunay nag-uban sa simbahan. Sa Mateo 28:20 kanunay niyang maguban hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wa pa man matapos ang kalibutan. Nya kinsa man dayang giubanan. Nya mingon pagyud siya sa San Juan 10:11 nga siya ang maayong magbalantay. O gani ang magbalantay magpasakit andam magpakamatay tungod og alang sa iyang gibantayan. O gani nagpakamatay nga atong Ginoong Kristo. O nya na nang dapita unsa man dayon niyang pagkaistoryahan lang kung tinuod ng mga pamahayag sa uban nga nahanaw ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo buot ba pasabot nga si Kristo nagbuot-buot lang, medyo nagjoke-joke lang, nagkomedya lang sa iyang pag-ingon nga ako ang mayong magbalantay nga atong mabasa sa San Juan 10:11. So medyo dili katuhuan mo nang gingon nga an argument contrary to a fact is not valid.
Muna to ang gisaysay kaganihan ni Brad Junard nga gikan sa Jerusalem, miabot sa Espanya, o niya ang Espanya mo ning Christianize, mo nidala sa simbahan nga sa Pilipinas niadtong 1521 o gani na ikanta niya na ni kining kinsa nang nagkanta na Yoyoy Villame nga on March 16, 1521. So naa ka na sa tong Philippine history. Kini si Father Pedro de Valderrama mo chaplain sa expedition nga diin gida ni Ferdinand Magellan ng Estado sa Espanya. Apan nagdala sa simbahan din sa Pilipinas mao si Father Pedro de Valderrama. Naa ka na sa tong Philippine history, iya ka na sa hikasi sa atong mga elementary pupils. So dili kita makanigar kung dunay kamatuoran nganong ato man takpan. Kung nagsangyaw kita sa kamatuoran nganong pili-pilion man o kana lang sigon lang sa atong gusto gampay. Kung ang atong Ginoo nagtukod og simbahan nganong di man nato pasakupan kay adto gyud ta ni atong mga mugna lang sa mga tao kining 43,000 kapin ka nagkalalaing siktas tibok kalibutan mugna lamang kinis tao o gani usa sa mga pangutana nga lisod kayon tubagon labi pa og dili ka Katoliko mao nga kun dili si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika kinsang tawhana nga dili si Kristo asang dapita natukod unsang libro mabasa unsang tuiga gitukod ug unsang libro mabasa kun standard reference kanang libro nga way gilabanan non-sectarian. So ingon ana unya ang pagingon nga way reliyon makaluwas iya lamang kana kay wa tay mabasa litra por litra nga way reliyon makaluwas kundi bunga lamang kana sa ilahang kaugalingon nga panghuna-huna human nagbasa-basa tungod sa kadaghana. Unya plano ba sa Ginoo nga magkabahin-bahin kita ngadto sa nagkalaing sikta? Ang atong Ginoo gusto kay usahan. Gani nagingon siya nga dunay usa lamang kapagtuo. Usa ka bunyag o usa dunay panagiusa. Manang naa nga ningon siya sa Mateo 12:30 nga ang dili dapig kanako batok kayt kanako ug ang dili motabang kanako sa pagtikom nagpatibulaag. Naon sa may nahitabo? Kay usahan ba ni nga maurang Ginoo ang atong punohang gisangyaw o niya nagsantaiya ta o grupo-grupo, nagsantaiya sikta. Samtang ang uban mingon nga si Kristo dili Dios, nga naapoy nanudlo nga si Kristo Dios. So ingon ana lang o niya historically kanusa man na nga mga panudlo migawas. Kung giagda kita, kung gihatagan kita maayo nga panghuna-una, gitagaan kita, gidisenyuhan kita ug usa ka pangisip aron nga kita makabalo mo rason, makabalo mo pili. Dunay kaugalingon nga gitawag og salabutan nga magawas nun. Nganong dili man nato lantaon ug unsay tinuod. Kung dunay facts, dunay say argumento, but an argument contrary to a fact is not valid. Mayon ka nga dili si Kristo founder sa Iglesia Katolika, napamatud-i kinsang tawhana nga dili si Kristo. Unsan tuig katukura? Asan dapita gitukod? Asang libro ha mabasa kanang libro nga way gilabanan kay ug naa man gani mubiya ko sa Iglesia Katolika apil pa ni siguro si Patuto si Brad Junard. So manay lig-on kayo nga sukaranan usa ka foundation nga pangatarungan nga nanginanglan og supply nga mao ang facts. Muna na nangita ta sa mga ebidensya. Kay nitabo karon sama rag usa kayuta, usa ka kabilin nga daghang mangangkon. Apan sa pangitaan na og mga kining mga dokumento, way ikatug-an, way ikahatag ng mga dokumento kundi taman lang sa pag-angkon-angkon. Naog ang simbahan way bili, nagpasabot ba di ay nga nagkomedya lang, naghimo-himo lang, o kini ang atong Ginoo nagdrama-drama lang, o kaha naghimo-himo lang nga nagtukod og simbahan nga way kapuslanan alang sa atong kaluwasan. So, uspo nako nga kining pag-ingon nga way reliyon makaluwas bawo kanay common denominators sa mga sikta nga tinukod og tao ug alang nako usa ka kaaway sa Dios mihimo nini aron ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo madiscredit ug wala na imo ila i-reject na tungod lang sa pagtuo nga si Kristo ra gyud kuno mao ang personal nga manuluwas ug wala na ilain siguro nataligaman nga si Kristo ang dalan ug ang kamatuoran apan ang iyang simbahan Kolosas 1:18 mao sab ang dalan tungod kay mao ang iyang lawas
kun mystical body of Christ din his kalibutan. O niya, Brad, to, dunay laing kuan sa di pa nako ihatag nimo, ato ning basahon ning medyo text. Good mga Brad, sayo pa di ay ang pag-submit sa atong kaugalingon ni Kristo, isip personal nga manluluwas, o siya ray isangyaw kay siya raman ang manluluwas, dili ang inyong relihiyon. So, salamat kayo. Atong basahon, good mga Brad, sayop ba di ay ang pag-submit sa atong kaugalingon ni Kristo, isip personal nga manluluwas, og siya ray isangyaw kay siya raman ang manluluwas, dili inyong relihiyon. So, at kuha naman to, urag na-discuss naman to kaganihan ni Brad Tuto. Ato lang ning ikaw na Brad Tuto mo kuha na ni tigbawas, ato ning gamay nga komentaryuhan lang. Dili sayop ang pag-submit sa atong kaugalingon, kaning gi-text nimo nga sayop pa di ay ang pag-submit sa atong kaugalingon ngadto ni Kristo. Ang atong tubag dili sayop. Doon alay gamay nga atong i-correct. Kay kung atong musubmit ta isip personal nga manluwas Ginoong Kristo, kumplituhon nato aron dunay harmonious faith. Nga atong pagtuo, dunay kahiusahan, dunay harmony. Kung si Kristo ang ulo sa simbahan, atong higugmaon usab ang simbahan nga mao yang lawas. Kung tinuray kang midawat ni Kristo, o ning submit sa imong kaugalingon, isip si Kristo mo'y personal nga manluluwas, ayaw kanang ulo lang dawata, kundi iapil ang lawas aron makumplito. So, lawas ug ulo, kung si Kristo ang ulo sa simbahan, dawata usap ang iyang lawas. Ang iglesia, dili kay taman ra ka sa ulo, nya wanay labot ang lawas. Unya, siya ray isangyaw kay siya raman ang manluluwas, dili inyong reliyon. Walay litra por litra nga mabasa, nga walay reliyon makaluwas, ug naay litra por litra mabasa, i-follow up yung pangutana, text mi unsa nga teksto, doon na ba'y gibutang diha. Kay ang mga apostoles wa magsangyaw ni ana, ang nagsangyaw ra ni ana si Martin Luther o kining nagsunod-sunod ni Martin Luther, kining 43,000 kapin kanagalaing sikta nga tinukod og tao. So atong pati bawasan ni Brad Tuto, may tungod din ni Brad Tuto. So salamat kayo Brad Earl, kana man kong pagdawat nga si Kristo ra unya di-appeal ang lawas. Maumaor na atong si ang tinukod ni Kristo na hiwi italikod. Nya ngilad kay paminaw atong i-describe, atong imagineon si Kristo nga ang iyang ulo nagatubang, ang iyang lawas nga mong iyang simbahan mitalikod. Perting ilara paminaw siya ro wa gito makakuman si Kristo sa iyang lawas nga nagtalikod. Pero dako kay ng insultos ng Ginoo sa iyahang pasalik kung mao magani ng mitalikod. Maura po na sa dili mudawat sa lawas ni Kristo nga maong simbahan. Kay si Kristo lang mao ilang dawaton, ang ulo lang o ang lawas dili anla dawaton. Kaya lang nila kutob sa mutuo sa ulo nga mao si Kristo, bahalag unsang lawasa. Sumuna nga sa kadaghan kaayo sa tinukod karon unya usaray ulo, murag makaingon ta sa ug ato nang imaginon, murag kugita ang atong Ginoo labaw pagani kay usaray ulo piti daghan naglawas. Pero dili man na maoy naa sa Biblia, naa San Mateo 16:18, usara man gyud ang iyang gitukod, tukuron ko ang akong iglesia, akong simbahan. Wa man siya mingog, tukuron ko ang akong mga simbahan. So, muna klaro kaayong pagkasulti. Onya, matot pa nila, kanang mini nga magtutudlo, kanang wala, kana kunong gipakapinan ang pagtudlo. Si Kristo ra ang ngalan, kang Kristo ra ang ngalan, si Jesus ra ang itudlo ang ngalan ra ni Jesus, pero gipakapinan, mauna kuno ang mini nga magtutudlo. So, ang klaro diha, nga kadtong wa mudawat sa kinatibuk ang Kristo, wa mudawat ni Kristo nga ulo, ni dawat sa ulo nga mao si Kristo, pero gisalikway ang lawas nga mao ngayang simbahan, anamo na delikado. Imagine na mga igsoon ug unsay dagway sa tong Ginoo ana. Di ba usa na ka dako kayong pasipala. Kung tanaw na to na kanang ilang pagbalik-balik nga wa mi magdalag relihiyon, kun dili ang ngalan ra sa atong Ginoo mo'y gidala. Tindaghan na itaw nga tigwalaan. Pero basahon nimo ang Sirak
kaning wa man puy sirak na ilang Biblia, pamalit mo Biblia na ay sirak. Kung di mabasa sa inyong Biblia na inyo na ng problema di inyo mabasa. Kay sa amo mabasa gyud. Sirak 49:3. Hingpit siya nga miunong sa Ginoo o gilig-on niya ang matuod nga relihiyon niadtong daotan nga mga kapanahonan, nga mga panahon. Sa perting klaruha nga naagi ay relihiyon. O atong basahon ang unang Timoteo 3:16. O imo nang basahon dunay gitawag og pagka-Dios nun o kanang pagka-relihiyoso. So maura na naa siya mga igsuon. Pero alang niadtong wa kabalo, dili na pareho para nila. Kay kung imong basahon ang balaang kasulatan doon na relihiyon nga iya sa Ginoo. O imong tan-awon ang history naa sa history nga first 1,000 years Christian, mayong ka Christian religion, wag ilain na simbahan Katoliko. Mao na nga Christian church. Ang first 1,000 years perting klaruha nga way laing simbahan ni ana. Mayong gani ka Christian church, ang bot pasabot na Catholic church. So mao na mga igsoon nga ato nang tan-awon unya. Lain pa nga matud pa nila nga gamay ra kunoy maluwas sa atong balikon nga sakto tong gingon Brad Jonard pagsugod gamay ra pero kon sa lahutay nahimong sa resulta gamay ra gikaay nalupig gid ang atong Ginoo. So mo na nga naas Pinadayag City og imo nang panon sa Nueve way makaihap unsa man ning way makaihap naa sa 14 gitubag ko siya sir nasayod ka kinsa sila apan ako wala. Og mingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong panglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Unsa ni mga nakalahutay sa dakong panglutos? Kay matud pastong Ginoo sa Mateo 24:10 ngadto sa 13, og daghanon niya niadtong panahon na ang mubiya sa ilang pagtuo, magbudhiay og magdumtanay sila. Unya daghang mini nga mga propeta manungha og daghan ang malimbungan nila og tungod sa pagdagsang sa kadautan mabugnaw ang gugma sa katawha sa tanang tao apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. So meaning kadtong mulahutay sa laing versions Biblia matud pa kadtong mulahutay mauray maluwas. So mao na dinhi sa Pinadayag City 14 giklaro gyud nga kining dili maihap mao kini sila ang nakalahutay sa dakong panglutos. O kung saning makalahutay, maoy maluwas. Matud pa sa San Mateo 24:13. Usa ka ng mga taong naas Pinadayag City, 9 nga to sa Kalag, na sa 14. Taman sa 14, mao na ang mga taong naluwas. Og maihap ba? Dili maihap. So mao na gidaghanon. Og mao na ninyo'y gamay ra nang di maihap na unsa na kay unsa na daghan ninyo nga ang gamay di man maihap. So ang gitawag din daghan gitawag og mga naluwas niini kay kining pinadayag mao man ni ang umaabot so mao ni ang mga naluwas daghan kaayo dili maihap ang maluwas. So akong usbon kung gamay ra ang maluwas hangtod sa pagbalik sa Ginoo so moingon tang pagkaistoryahan nga nasayop dayon Ginoo pakyas dayon Ginoo nga maguban siya siyang simbahan kung gamay ra ang maluwas nalupig siya siyawa. Busa, mga igsoon, atong natubag ang pasiatab sa itong igsoon, nga matod pa niya, kung makabasa lang mo nga ang daghan, maoy maluwas. So, ngayon ta nga, kanang matuhuon nga daghan. Dili tong daghan, pero dili matuhuon, di sa itong maluwas tong daghan nga dili matuhuon. Busa, mo na'y klaro ang pagkasulti kay ni atas pagtuo nga mo na'y atong topic. Mo na nga, ato nang klaro mga igsoon. So atong pasumpayan ni Brad Jonard. Mao na nga kung natuwang tanawon ang mga nagkadaiya nga founder nagamit og mga bersikulo sa Biblia dayon ilahan dayong buhatan og eksplanasyon. Una nga Galacia 1:6-8 usara ka interpretasyon. Una nga diha nimo makita bisan pa sa Juan 17:11 nagampo atong Ginoo nga kita mausa. Wala yung Ginoo nga mahimo tang pila ka mga lawas. Kay ug moyon ta nga
dagang daglawas ng Ginoo, mahitabo na ng Ginoo murag octopus. Oh. Usara, nagampo itong Ginoo nga mausa unta sila. Mausa ba sa pagtuo? Episo 4, doon na lamay usa ka pagtuo. Muning uban na tungod sa kabright, pagbasa sa Biblia, mingon din gamit din pananglitan ning Isaias 43:5-6. Mingon dayon nga from the forest ngano kuno naabot sa Pilipinas. Oh, mingon dayon panlitan. Ato na example. From the Far East, gasangyam ni Kristo. Mao ni abot sa Pilipinas kay ang sentro sa Far East mao ang Pilipinas. Unya karon kun imuha ng subayon ang tinuod nga text niya na Hebrew. Nyawa ta kabalo ana kaingon sa tag Pino from the Far East Pilipinas gyud. Sakto gid ni. Pero imong tan-aw ng kamatuoran ang Hebrew sa tinuod nga translation wala may word nga far ana, extra man na. Nga mo ang silangan. Unya karon sa Hebrew na nagkanayon din ha Isaiah 43:5. Gingon din ni Marab zarika abi Mizra ani tikaki tiral akabisika. Nga kanang from the east, di na far east, from the east. Gitawag na sa Hebrew og Mizra. Mizra. Bot ipasabot, matod pa sa Hebrew charlatan scholar, nga kana kunong Mizrax, nga gamit-gamiton nga mao ang Far East, matod pa niya, is the eastern side of Jerusalem. Eastwards, towards Jerusalem. Dili ang Pilipinas. Mo nang ingon lagi ni San Pedro, nga 2 Pedro 1:20, walay makasaysay sa mga propesiya sa Biblia. Propesiya man kay kang Isaias man walay makasaysay sa propesiya sa Biblia, sa kaugalingong panabot lamang. Tanawa gikinaugalingon. Gihimo na ning Pilipinas, which is ang nahibalo gid ini ang mga Hebrew. Kaya ang Old Testament was written in Hebrew. Sa Hebrew dili ni Pilipinas, kundi sila ngang bahin sa Jerusalem. Og kana og moingon ta nga pareho ra tanang relihiyon. Sayop man dili pareha. Naagi tinuod. Sayop man nga pagsabot. Nga klaro man gid kayo nga dili man ni Pilipinas hisgutan ni propeta Isaias. Mao ni ang eastern side of Jerusalem. Matod pa sa charlatan Hebrew scholar. Una nga kung namitaw ta mga magsasangyaw, ang ilahan dayong i-present ana labi ng uban mayon dayog walay layon makaluwas si Kristo nga gi-present. Alang-alang og di Islam mayon ana kinsa mailang madala nga ang tawo na hibalo naman daan nga naagi simbahan ng mga Katoliko. Mao nilang i-present to brainwash nga dili na sila magunahuna silang pundok. Pwede ra dayta bisag asa na mo nagiingon nga gipakita gani ni Ginoong si Kristo ang usa ka karnero nga nawala sa iyang sakop. Mo na nga importante kayo nga nata sa usa ka pundok. Brother Earl? Salamat kayo, Brad Jonard. Muna gingon nga, doon na kita'y, kung sa matematika pa, doon ay common denominators. Kay, kung duki-dukion sila, question-questionon sila, unsa man po ikatubag. Tungod kay, wa man sila itugukan o sukaranan kung kanusa nagsugod. Kaya ang matuod nga simbahan, gasugod man sa anyo 33. Unya ko dato sila pangutanon, unsa nang tuiga miabot ris Pilipinas, unsa man nang tuiga mitunga dinis kalibutan. Watong duki-dukion ang kasaysayan sa ilahang sikta. Makita man yun, labi pa og rehistro sa Securities Exchange Commission. Kaya di man na pwede way address, way founder mo pirma. Namibawaan magkinsay founder. O niya, kanunay, usa sa mga common denominators, ngay patuo nga ang gatukod sa ilang simbahan, mao nga atong Ginoo. Where in fact, mabasa litra por litra ang pangalan. Niya, mao ba na ituhuan? Iko na ba nga motuo ta tungod kay mabasa litra por litra ang pangalan? Mao na nay tinuod? Dili. Ang makapahimong tinuod sa simbahan, sa iglesia gyud nga gitukod sa atong Ginoo, mao ang pagkatinukod nga ang magtutukod mao si Kristo. Kung doon na may sikta o iglesia nga narehistro sa sek, ang pangalan niya ni Kristo, pero ang magtutukod dili is Kristo, mo na gingog piki kana. O sa kwarta pa na, managsama nga panglantaw, mao gyud ang pirma, pero piki di ay unya kanang piki dakpon man na sa gobyerno. O kaaway kana sa Central Bank of the Philippines nga maoray gitugyanan nga mo imprinta og kwarta. So mao usab nga mikuha mikutlo og mga tekstos Biblia, gipili aron mo himuong pangalan sa ilang sikta. Unya ipatuo dayon nga kini mao tinuod kay mabasa sa Biblia. Asa mabasa? Muning tekstuha.
bisan pagbasahon ninyo, mabasa litra por litra. Tinuod, mabasa. Pero ang pangutana, mao ba ng simbahan o iglesia ang gitukod sa atong Ginoo? Kanang pananglitan, mukot kita. O kining Roma 16:16, unsan tuiga gibasa? Gisulat ang Roma 16:16. Gisulat kana sa wala pa tuig 150 Anno Domini. Insay gisulatan mga taga Roma. Unsay tumong sa sulat, ipangumusta ang mga kaigsuonan nga naa, mga magtotoo nga naa sa Roma. O niya unsa man ang tuiga? Naa sa mga katuigan nga naa sa mga bana-bana 56 Anno Domini. So naa gisulat sa 56 Anno Domini. O niya kung gisulat na sa 56 Anno Domini, unsa may koneksyon kun kining sikta nga naggamit niya na nga pangalan diri lang mitungas Pilipinas o nagamit-gamit niya ng pangalana o niya maway gihimo nga registered name, official name sa ilahang grupo. So manang naa nga magbantay ta kay sama sa usa ka soft drinks, although ata mag-advertise diri kining itom nga soft drinks kailan naman gid mo ana. Siguro gilisa nagpatis pero itom lang gihapon. Nakaingon mo nga kanang naa mo na ang produktuha sigon sa pangalan sa iyang gawas. Pero kung imong tilawan parat kay patis ra. So mo na what ta mag-advertise din kay mapunta may sponsor. Pero kumidya lang ang ato pero nagdas kining ato kung sakit man ipaminaon ayaw may kontraha. Ang kamatuoran mo'y kontraha. Kay wala man ta diri maghimo o bisan unsa nga makapadaot. Kay dili sayop ang pagbutyag sa kamatuoran. Kung ang kamatuoran man katong sandigan nan atong ipatigbabaw ang kamatuoran, dili ta maglipod-lipod sa kamatuoran. Unya kung daghan niya na maingon ta masakitan na kamatuoran man na, igo ra ta may hatag sa kamatuoran. Dili na atong mugna, dili na atong gama-gama kung dili mo nay kamatuoran. So, atong bantayan, bisan unsa nga pangalan, nga sikta, nga atong gipasakupan, o niya mabasa litra por litra, kinaagyon sa Biblia, ang tinuray niya na, gikuha lang, gikutlo, sigon sa mabasa sa Biblia, ug mao'y gipangalan, aron kuno hay makainding, nga kinikang Ginoong Kristo. Kaya mga inosente usab, nga ingnon nga, kining among sikta, mabasa gid ni litra por litra ang pangalan sa Biblia, sumuni tinuod. So, ang tinuod, doki-dokia, kung si Kristo may founder niya na, o gadto pa ng anyo 33 na tukod, dili nining 1500, 1914, 1700, o kaha, karong 2000, mga 2000 years, o ganang mga, unsa na mga tuiga na, gikan sa tuig, mga 1900, hangtod karon 2015, o dili si Kristo founder niya na, dili na tinuod, bisan pag ang pangalan, medyo iya kunuhay ni Kristo, pero dili si Kristo ang nagtukod. Bato? So salamat kaayo muna sayon kaayo siya trisapon, sayon kaayo siya subayon. Kon nahibalo kita. Muna nga ang tinuod mao gatong una gyud ang unang siglo nga migawas nga pagtulunan. Dili ka migawas lang karon. Labi na ning gawas lang sa 1970. So bago lang ko nakabasa nga 1970 ra pud ining perting kusuga kaayo mo atake Katoliko. So muna nga maginay ta na makaigsuonan kay sa inyohang pag sangyaw batok sa Katoliko dili ang tao mo inyong gikontra kundi ang Ginoo. Ug asa na mabasa naa sa buhat 5:38-39. Og ang prueba ni ana panahon ni Saulo buhat 8:3 buhat 9:5 nga ang gilutos ni Saulo kon San Pablo karon mao ang simbahan nga iya sa Ginoo pero ang nasakitan ang atong Ginoo mismo. Bosa sa sige ninyong panaway sa Katoliko samarang inyong gilansang pagbalik ng atong Ginoo. Muna nga ato nang klaruhon tin-aon kay mas nindot na nga ang atong i-promote, matud pa nila, i-promote na to si Kristo ra. Pero nga nung imo mang isalikway ang simbahan nga iyang gitukod. So, klaro kay na, Lucas 10:16, ang unang simbahan nga gitukod sa itong Ginoo, mao ang mga apostoles. O kung sa iyang giingon sa mga apostoles nga mao ang unang simbahan, Lucas 10:16,
ang namati kaninyo, namati kanako, namati usab. Sa amahan nagpadala kanako. Apan ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako, nagsalikway usab. Sa amahan nga nagpadala kanako. So mo na iklaro ang pagkasulti nga inyo kunuhay ang pasigudunggan ang atong Ginoo, pero inyong gisalikway ang simbahan nga mao'y gihimo sa atong Ginoo nga kahimanan alang sa pagpadayon sa pagsangyaw sa mayong balita aron daghan ang maluwas, pero inyo nang gisalikway sama rang Ginoo mo'y inyong gisalikway. Usa maghinay ta ng bahina kay klaro nang naat sa Mateos City 21:23 nga anianang panahonas paghukom daghan unya ang mo claim. Ginoo, di ba nag-ayo mig mga masakiton, nagbuhat mig mga milagro? Di ba Ginoo nagsangyaw mis maayong balita? Usa ka na ka maayo kaayong buhat. Apan ngano nga ang itubag sa Ginoo sa 23, pahawa wa ako makaila kaninyo. Pahawa kamong mga makasala, wa ako makaila kaninyo. Ngano man sala kanang buhat ag atoa nga pagtulunan. O kanang pagsangyaw nga wa kasugua, silutan sa Ginoo. Jeremias 29:30-32, silutan ko si Simyas, kay nandudlo siya daw propeta, bisag wa na ko siya sugua. So klaro na, Mateo 24:11, mutungha unya ang mga mini nga mga propeta. O kanang wala sugua, daghan kaayong gisugo, daghan pod nga wa sugua nga nanudlo. O sa timan ana to, Jeremias 29:30-32, silutan kadtong silutan ko si Simyas matud pastong Ginoo kay nanudlo siya daw propeta bisag wa nako siya sugua. Kinsa may gisugo Malakias 2:7, ang paminaw kamo sa adto kamo muduol sa mga pari kay sila mao ang akong sinugo matud pa sa atong Ginoo. Busa mga kaigsuonan maila og maklaro na to o kinsa ang tinuod nga nagsulti. Busa murag hapit naman ang atong oras, Brad Junard. O niya ato lang ipahibalo no nga karon ding adlaw ilubong si atong igsuon si Restituto Makalisang Biral nga taga Guripan nya murag human na siguro ang misa karon kay alas 8 man to ang schedule sa parokya. O niya karon siya ilubong dito sa menteryo sa San Vicente. No? O niya pahasuboon lang sa mga nahingtungdan. Nya wala na to ni makuandahin ganiha. Pero karon ang lubong alang sa mga parente, siguro naan na ron sila. Ay ipahibalong po ni Sir Eduliantes, atong station manager atong program si Sir Jaime Eduliantes. So, last statement na lang nimo Brad Junard. Onya kang Brad Earl. Onya isunod lang po Brad Earl ang katapusang pagampo. So daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Nabilinan ko kamo sa usa ka mensahe matud pa sa Catechism of the Catholic Church 738 or 738. Ang misyon sa simbahan dili kini pagdugang ni anang kang Kristo o sa Espiritu Santo kundi usa kini ka sakramento. Kini tungod sa presensya sa Santissima Trinidad diha sa simbahan diin maoy nag-amuma kanunay sa pagtuo, gugma o grasya nga anaa sa simbahan aron sa paghatod og kaluwasan sa tanang katawhan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ng Dios. Salamat kayo. Wala naman kita igong panahon sa ato na lang mga listeners, bisan asang dapit sa kalibutan, labi pa ang mga YouTube viewers, si retired Colonel Nolito Navarro, nga si Brad Al Ritulia, nga ang ato sang bag-ong nag-chat nato nga si Brad Gilbert Kumiling nga naa sa Melbourne, Victoria, Australia. Maminaw ni siya niini human ato ning i-upload. Sigurado ko nga maminaw siya niini. So atong buhaton ang katapusang pagampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kayo nining kigayunan nga imong gihatag kanamo. Salamat kayo sa mga gasas kaalam nga imong gihatag ug gipiyal kanamo. Hinaut unta nga sa kanunay ikaw magadasig kanamo. Ingon man ang among mga listeners imong dasigon og dasigon mo usab sila diha sa pagpaambit usab sa unsa man ilang mga nakatunan. Himo Ginoo og pun ipa ang mga daghan pang kaayong mga kaalam nga among gikinahanglan. Inautuntas kanunay ikaw magagiya kanamo
pinagis umbala ang Espiritu Santo nga imong gisaad sa imong simbahan. Sa mo sang pagpamauli inaot nga ikaw magapahilayo kanamo sa mga dautan nga disgrasya o kadaot. Iwan sa mga tao o kaha mga daotang espiritu nga buot mo tinguha muguba sa among kalag. Inaot nga imong ipadala imong mga balaang mga anghel aron maoy kanunay nga magabantay kanamo. Among gituboy usab kanimo ang among mga kaigsunan nga anaa sa mga ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga kanunay naminaw nga sa kanunay ang mga panalangin nga mo kining dili nimo kami biyaan o sa kanunay ang mga way puas na panalangin imong ihatag kanamo matag karon og unya. Kining tanan among gisalig kanimo ilabi pa usab ang among mga sponsors nga mitabang aron kining niya ang among programa mahimong magmalampuson alang usab sa moang mga gikinahanglan mga panginahanglanon aron usab kining maong programa among mapalapnag pa. Salamat kayo ginaot nga way puas nga panalangin sa among mga sponsors imong ibubo ngadto kanila. Kining tanan among gisalig kanimo pinagis pagpangama sa among inahan si Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Sa tanang mga arkangheles, mga angheles sa kalangitan ug sa tanang mga santos libot sa imong trono diha sa kalangitan, amo ikaw ang gidayeg ug gihimaya. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan lang sa among halangdong Mayor, Honorable Lorna Espinas, among Vice Mayor, Honorable Camila Diaz, sa tanang mga Sangguniang Bayan members, pinanguluhan sa among Station Manager, Sir Jaime Edulyantes, sa ngalan usab sa among Padikura, Reverend Father Ramonito Hilot, o Reverend Father Fred Kailan, sa ngalan usab sa among Biblical Apostolate Chairperson, Ma'am Remy Archaga, sa ngalan usab sa among mga texters, mga listeners, sa among mga sponsors, sama ni Brad Edgar Patiluna o Sister Leah Patiluna o usab ni Sister Ludi Ramayrat o ni Brad Tuto o sa ngalan usab sa Pikas Lawak nga mo'y nag-control mao si Ernie Cañete. Sa ngalan usab sa among kauban, Brad Jan Lumayag nga wala dinhi, Brad Sanchez nga among gikauban karon, Brad Jonard Carbonero. Ako mingon hangtod sa sunod higayon sa mga takna og istasyon. Maayong buntag, mahayag. Mga kaigsunan, kadto ang tulumanon sa Biblical Apostolate sa San Miguel Parish, Mahayag, Kulukapido, hangtod sa takna o istasyon.